Sayo sa buntag, hayagang adlaw, naglakaw ang inday nga puno sa paglaom. Ipalitog pandesal sa gamayng panaderya, wala siya kabalo at unay bagong istorya. Nagpila siya nga malinawon ra kaayo, nagdalag pahiyo nga natural ug tinudanay sa diha nga dunay lalaki nga bago lang niabot. Simple ra kaayo ang sinina pero hayagang panagway. Paglingin inday sa iyang likod, natulala siya sa iyang nakita. Ang pandesal nga iyang gihawiran, nahulog sa yuta tungod sa kakuray. O pandesal, maodi ay ang hinungdan, nga nagkaila ang duha ka kasing-kasing, usa ka higayon nga wala giplano. Nahimong sinugdanan sa walay katapusang gugmay. Pandesal, lami pa sa pamahaw, pero mas tamis ang gugma nga mibukat kinsa may magdahom nga sa usa ka panaderya. Makita ang gugma nga panghabang buhay. Yeah. May daguo ang lalaki, gipunit ang pandesal, gitunol niya kini uban sa usa ka pahiyo. Miingon siya, ayaw ka balaka, okay ra na gito. Nagsugod ang ilang panag-istoryahan ay matagbuntag, makita na sila dito. Pandesal o kape ang ilang kauban, hangtod ang pag-ila na himong paghigugma, ug ang duha na himong usa ka damgo. Ang gugma usahay dili makita sa kadato, dili usab sa mahalong mga butang. Usahay magsugod lang kini sa gamayng higayon, ug sa usa ka kasing-kasing nga matinud-anon. O pandesal, mao ang handumanan, sa adlaw nga nag-usab